Hello, good morning mga ka-friendship. Maayong nga good morning sa ating mga ka-friendship out there. Maayong nga buntag sa tanan. Maayong gabi sa ating mga ka-friendship. Nga sa laing nasod, nga gabi karon ang ilahang adlaw. Alright, so today is February 3, 2021. Bulan sa gugma, bulan sa mga in love, o bulan sa mga single nga walay pares sa kinabuhi. So welcome sa atong online class para sa mga boring at walang ginagawa sa buhay. Certified UGA for life. Welcome. And take note lang mga ka-friendship no, ang atong mga discussion for this morning. Lahat po ng ating mga topic ay sadyang katuwaan lamang. At wala po itong personalan mga ka-friendship, just for fun. Para sa mga igsoon, ilabi na good sa mga lugar nga nag-lockdown karon no. Amping-amping kamo kanunay diya sa inyong pagpanikay-sikay. Ampo ta sa kanunay nga mawala na unta og maundang na kining mga pagsulay sa kinabuhi. Alright, so before tamo sugod sa atong topic for today, ato sa i-greet ang atong mga ka-friendship. Alive and alive, alert and enthusiastic karong buntaga nga mi join sa atong online class sa mga boring at walang ginagawa for life. Nay nasuko na mundak man. Ayaw mo kasuko. Alright, maayong nga good morning kang Alice, Sherwin, Julius, Madam, Mary Jane. Sama na sila, oy. Matingali ka po yung disbalay wala ko kaila. Mamundak man, kakulbaan mazadanaw. Ay, Madam Joanne, Madam Buju, maayong nga good morning. Madam Claire Pinsoin, good morning to you and your family and to your beautiful daughter. Maayong nga adlaw. Kang Feb, Joy Ackley, Mem Padilla, Sherwin Julius, Alcy Espilita, maayong nga good morning. Maayong galagot. Naigalagon sa likod ka na mundak og duha ka pultahan nga mo siya. Kinsa siya. Nganong namundak ka. Ang Erica kay Denso Michael Bendijo, good morning. Kang Joy Manueles, good morning. Jeannie Gamo, maayong buntag. Jake Albina, maayong nga good morning. Kanimo diha dodong, kumusta ang imong pagpanikay-sikay diha sa laing nasod? Ampo lang tanong, safe ang tanan. Og sa ato ka friendship all the way from United States of America, Madam Rufina Adler, maayong nga good morning. Kusog hangin diha, ma'am. Yes, Madam Joy Ackley. Unta ning ako nga feelings, mapalid na padulong kaniya. Alright, ang atong topic for today, kung andam na ang tanan, ang atong topic. Maugin ang topic nga gipaabot sa tanan, mao ni ang topic nga makapagilok o makapaabtik sa inyong kabuntagon. Mao ni ang topic nga makapakusgan, makapagahi sa inyong mga balatian. Josephine Lee, nga good morning. Kami lockdown gihapon sa December 31, batch 81, i-reach po. So our topic for today, unsa may atong buhaton karong pizza 14 para dili boring. Muna na siya ang atong topic for today, akong Osborne. Unsa may angayan ug unsa may pwede natong buhaton karong pizza 14 para dili boring ang ato ang February 14 adlaw sa mga adunay asawa. Adlaw sa adunay mga bana. Adlaw sa mga in love, adlaw sa mga swerte sa gugma, kuryabuyag nato, adlaw po ni sa mga single kay mo ni ang reminder nga hangtod karon. Zero lang gihapon. Bibi Tormato Rufina Idor na excited po taaron ma'am Eli. Maka-excited good, kay always good. Maka-excite ang ato mga topic mis kag pinasagad lang no. Ikay Espinosa, Olivia Jane Tabo-Tabo, Sudin May, Ikay, still watching from Spain. Ako mag-shopping lang kung Ma'am Eling si Erica. Wow! Sana all my budget. So kitang mga wala si Madam Erica, mag-shopping lang daw siya karong pizza 14 kay para malimot siya nga Valentine's Day di ay. Swerte sa manay kwarta. So kitang mga wala kwarta, maglabarata. Manghugas tag plato. Si Olinad Nosgo Iyugod. Ingon siya, magdagkot na lang kong katul.
And from Madam Joy Ackley, ingon siya, akong tubag ana Ma'am Eli, magpika og luto og pagkaon, kana Madam banat. Ut data ng lamas sa kusina, Madam. Walay sobra ay. Murag wala pa kay tulog, Ma'am Eli. Alas 12 naman ko na human kagabi eh. Manglabag yun ko, Ma'am Eli, oy, kay apilon nako tanang trapo. Ingon si Pibian Club. Ako, Ma'am Eli, manapas na lang ko ani. Kuya, wag ko tapas yun, tirada. Bessie Cruz Balmes, morning Ma'am Ellie, pa-shout out sa mga akong anak na si Kate Daniel and Lister din sa may Cavite. Salamat sa 75 stars Catherine Pulgo. Better luck next time na lang. Walay mga ka-date this coming pizza 14. That's coming from Madam Mary Jane Beaujeu. Bitaw no, better luck next time na lamang no. Limot-limutin na lang ninyo, urgisian ninyo ang kalendaryo sa February. Para di mo masigigli nga na pizza 14. Para walay masakitan, para okay ang tanan, di ba? Sa mga walay ka dito pizza 14, ang angay nga buhaton, mamugha o kahoy. Kaluoy sa ninyo, oy. Kahoy is life. Ang sao na lang. Mahurot ng tanang puno ag tinigbas. Rovic Torres Kasumpang, Madam Bonjour, salamat sa 50 stars. Rovic, Bibi Tromata, salamat sa 150 stars. Madam, magfiesta ko ani karong sa kusina karong pizza 14. Ano ginaingon, Madam Joy, ikaw galuto, sila gakaon, sila gadate, ikaw in town ga serve lang. Paita sa kinabuhi. Unya sila gahungitan na kita ani, doom na lang tag kutsarang tinidor. Ram Cypria, yun siya nga magatagay na kung Ma'am Eli kung maumanggali na maghubog man po kung Ma'am Eli ng date-date sa ngit-ngit. Oo, mag-unsa na lang taaning mga walay kapikas kapares sa kinabuhi. 30 Pilangga, pa-shoutout Ma'am Eli, pa-support po sa akong YouTube channel, correct? Wala, supportain ninyo si 30 Pilangga sa kayang kalaki, no eh? Jovi Laina, mayong buntag Ma'am Eli, pa-shoutout ko ka okay ra kung wala ka dito pizza 14. Wow, nadawat na nimo di ang kamatuura. Sad life reality. Wala tayo ka dito sa pizza 14, happy being single, hap. Pero 14 is just an ordinary day, Madam, sabi ni Bessie. Oy. Just an ordinary day kasi wala naman tayong magagawa. Sadyang hindi tayo pinagpala. Josephine Lee, magluto og talong torta na lang Ma'am Eli og mo inam ubog na nga coke. Iagi na lang kaon. Ako Ma'am Eli laag ko tibuok adlaw sa pizza 14. Uli ini kagabi diretso katulog Erika Ganzil. Luoya sa imong routine day. Oy, unya kay sa paglaag-laag di mo day, di mo malikayan day, mag-date sa kilid. Ako samantani ato na lang kusion ang atong kaugalingon para buhi pa day ta. Sweetie, good morning pang Queendom of Saudi Arabia, February, Pag-ibig Live 14 pohon para malingaw sa taon ang mga walay ka date. Ideally, oy. Dili ta mag-live para impas ko ng inyong kag-all-in na mali. Labanan talaga ng feelings ngayong pizza 14. Jackie, buntag Ma'am Eli, shoutout from Hong Kong. And Koy Hora, sura yung mga pangalan. Pangbalihain yung mga ngalan. Kung sa utangan mo og linding at pangbali inyong ngalan pa di ma-search. Mag-hike na lang ko tibok adlaw o gabi Ma'am Eli from Garcia Hernandez Bohol. Analisa Lambong, halawa pagani ko nakatulog, nag-live na po si Ma'am Eli. Nasala ko na ni mo Madam kung wala ka natulog diya. Ako gabi pag human akong live natulog man sad ko oy. Gadam ko pagani ko ninyo. Ako ani Ma'am Eli angat na lang ko og bukid ingon si Jake Albina. Oo, dahil sayo-sayaw ka dito dudong. Anak ni Raz, salamat sa 50 stars. Ganahan kayo kung follow Ma'am Eli. Kumusta ang imong 100 style? Ready na ba para karong pizza 14? Ready na akong 100 stars uli na, Danilo. Maria Johnny, tag-ato. Walay ka dito pizza 14. Magtuyok-tuyok sa balay na. Mura tag manok, gikamalo ana, masig tuyok-tuyok sa balay. Sabi ni James, Roy-Sori sa syudad, singgitan og why forever. Luuyan ato, Jin, ani, yung saan ni, oy. Joanne, bahalag walay ka date sa Valentine's Day basta reglahon inig ka March.
paniguro guni mo Joan no bitaw no kay kuyaw kay na date kay lipay kay kanapit sa 14 unya pagkasunod bulan ni ugtok ni imong mattress. Di naka-produce og red blood cells. Sa naman ay napungga namang pangagian. Nothing special, my husband will be at work. So magsolo ragod og inom og puslan man ingon si Madam Claire Pinson. Bitaw no man ang pasalamat ko tang gigama ning bino. Ay mo na gula atong kadalaganan no pag natay problema especially kami ngaw no. Ay kuyaw kay mga single kay bagtok na kaayo. Mura jud agi espalto no kanang patag. Kimberly Diaz, Ma'am Eli, pukawa kog inig March na ay bahala ka dayoy katulog hinanok Diaz. Alahi ka na akong matulog man sa kuana. Pa-alarm na lang, pa-alarm. Erica Gansel, salamat kayo sa 150 stars. Baki kang ikang, good morning madam. Good morning to you. Shout out also kang kayoy. Winawing, ako mang laba ko human og laba. Lamon. Shout out from Singapore. That's coming from Luisa Akalan. Meryl, Sweetie Ami Sniper. Ma'am Eli, sa sementeryo ko mag-Valentine's Day. Kaya akong gugma patay na. Ala, ato dagkos dakong krus day, Sweetie. I-appeal to mga lalaking gabinuang kanimo day. Gipanamas-tamasan ka day. O igo ra kang gipalaom pero wala di ay. Mark Tulizana, Louisa Weiner, Martorilias Joanne, and Cherico Mikagami. Maski na ako sa Davao pero nag-follow jud ko nimo. Why pista dia? Wala. Wala Cherico, wala tanan sa pita 14, wala. Arching Habinar, ako bahalag wala ko ka-date. Inig pita 14, maka-shopping lang. Wow, sana all may money. Kumusta mama? Blooming kayo ka? Oo, blooming ka niya. Bago pa kong matanda. Wa pa ko'y kaligo day. Inahangkit or kolyo basa. May manisiya. Uy, ka naman na si Kadit. Gwapo ka iyang trato. Sana all. Lami pa. Ayaw na akong ga-explain kay basig i-search. Importante maukay. Niyon si Margie. Importante maukay. Mao lagi Margie. Importante maukay niya. O kayon to. Taato pong gasto. Oy, lisod kay kung mabayod kanya pita 14 na mga hagad og date nimo lalaki. O okay, muduol na dito nimo. Mag-shots ta. Nagtuo kag siya ra usa pagkahuman uska batalyon, uska barangay di ay sila. Order pa nag mga sigarilyo, mga pulutan, daghang mga pagsulay sa kinabuhi. Nya inig human magbilin pa kag kwarta. O kag di ka magbilin og kwarta. Usa may tunol niya. Wa kay katunol, di mapuka kabagdok. Sa saklap kay ning kinabuhi namo no, amo pang gasto, amo patanan, amo pang padaga, amo pang patagtag pagkahuman kung wala kay katunol kag 150 di jud ka katilaw himaya. Di ba Marjo, reality. Sige ta pa feeding program sa mga lalaki nya pagkahuman, wag. May pay magtustos. Isu kini mga tao diri sa among balay no, bundakan na gud gubaan na pultahan. Shoutout Ma'am Eli from Sahod, Ulan, Cavite. Sayon ra ng pitsa 14 Ma'am Eli para sa boring anang adlaw. Sud na lang sa muskit. O nya dagdag katul para di lamok ko ningon si John Stanley Cervantes. O pag sulod nimo sa musketero dry higda ka, ilukot imo ka og galingos banig. Tawag inyo silingan day, ilunod ko sa pa day. Paano na lang tani. From Japan, ininsig. Di na ko mabasa pang no? Chance Channel. Carla J. Ilnar. Adto sa Causeway na lang ko magtanaw sa dagat. Abot sa Pilipinas. Shout out sa tanang mga batch 81 sa Pardo. Pag video ki Ma'am Eli sa Pizza 14 para maka-request ko watching from Central America. Sige Dailin. Pero kantahan ko anag mitulo na. Merisi kay giyuti ay gitulo na ay ni Biramis agkinsa. Okay ra akong lyrics. Watching from San Jose, California. Regards sa lahat dyan sa pinasigan ka ng Ate Nets. Oo, si Ate Nets, live po ni si Ate Nets, no? Sipo kong galantaw aning live ni Ate Nets kay Chacha Girl, pero siya Chacha Girl.
Bima Richie, unya swerte si Antoinette karon no kay nakadawat ni siya daghan kang ayuda. Padadi imig ayuda diri Madam Nets. Murag nangaatag na tong uban sa imong car. Kung mag-live ka sa Pizza 14, Ma'am Eli, magtanaw na lang ko sa imong live, Valentine's Day, malipay ko. Dadi jud mo malipay, pag ako'y mag-live ro Pizza 14, kay manablag yun ko ay. Pustan, mag zero ko, zero puntanan. Kanta jud ko, mitulo na, mitulo na. Mi patul magminsag kinsa. Nang gitulo na, gitulo na. Kay ni Biragi UTI. Maya ba yan? Magtukong na lang ko suog. Walay pakidate sa Pizza 14. Unsa min region Avanzas Remigio. Bosure kaluoy sa no. Renette, para na. Good morning. Shout out to you. And condolence to your whole family. Gracie Grace. Shena Arching Habinar. Habinar yung siya nga. Katugi. Lumutan Madam Ili. Hinluan na. Kantahan niya po gilumot na, gilumot na. Kay dugay na kayong nag-uga. Ibag idra, ibag idra. Aron ang kakatul matagbaw ka. What can I do? What can I do? Kining ako dugay ng gikandado. Malana kayo, malana kaayo. Dodong bis-bisi lagi ko. Rose Anjeta, mamer. Dalang mi Madam Uli, oy, para kapatid, lison mang panahon karon maulagi, oy. Chacha Kaliam Higarty, Emily Archie, hello Madam, good morning. Lance Tindoy, Katunda, Danica. Ang ngayon buhaton anak ron Pizza 14, matulog, Mameli. Ay, kabalo mo para lamiin yung adlaw sa Pizza 14. Pag mata nyo sa sayos buntag, pag human yung kaon, tumar mo 50 grams nga antihistamine. Kana. Mata lagi mo anak, Desyembre na. Muna akong buhaton para di ko dili ko magka-relate ang Pizza 14. Mo tumar ko 50 grams nga antihistamine. Tanawon ta. Diba? Bayot live, Jude, Madam Eli. Okay na, Madam. Guwapa bitaw gihapon. Wala problema ng guwapa. Kaya guwapa man datas mo sa itong mga ginikanan. Chelikin watching from North Cotabato. Good morning. Lance Studio, Merlito. Good morning, Shan. Another 50 stars coming from Madam Mary Jane Beaujeu. Paki-shoutout lang sa akong family sa Camp 4, Talisay, Cebu. Greetings from Oklahoma, Japan. Panotis, Ziol Luzior from Riyadh. Shoutout to you. Ma'am Eli, naay 150 Ma'am Eli sa usa ka galong tuba. Ay, pag mag-inog tuba na Pizza 14, kay pag abot og Pizza 15, baho na kay magbaba. Mitulo na, mitulo na. Mitira man kay nag-uga. Gliday from Norway, thank you so much for watching. Sweetie, pagyaw-yaw lang sa Pizza 14. Kantahan lang itong mitulo na, mitulo na. Wag ka agwantas pagkauga. Milon, matinad monggit sa magalingaw kaayo. Joanne, Sumampong, Bernard Aquino, Emily, Josie Galila, Delia Barrera, good morning, blessed Wednesdays to you, Ma'am Eli, advance, happy Valentine's, correct, zero gyapon. Jenaline Arias de la Cruz, good morning. Shout out sa mga pusong sawi, Luay Buhol agay. Pagtilad na lang mong lumboy day sa tanang mga single. Claire Pinzon, Ana May Partosa di sa Dawin, my good morning kanimo day. Happy Valentine's, Joseph Ryan Pang. Salamat sa 14 stars dong. Raul Anadar Amancio, good morning, shout out. Mahaplag Leyte, Jet Aldi, shout out from Dubai. Ay, Dodong, kumusta magkadodong, oy? Murag, swerte, magkadodong pa 14, Dodong, no? Kate or Colio Basa, mangita tagka-date, arupit 14, mama, magdungan to. Oy, asa ba di mong banad, day? Ihatag din ako, day. Ako ipag-date ato, day, may. Mahalag akong gasto, mamaligi akong kanding, anang pitya 14.
Leslie Sanchez Abenzo, good morning. Inday Martina Villegas, ipangumusta ko nila Ma'am Eli diyan sa Tanhay, Amping Kanunay. Inday Martina, kumusta ka, day? Dugay mabisbisan ato ani Ma'am Eli, inom na lang tag sleeping pills February ay antihistamine go day 50 grams imuag 100 i-double dose day. Mata lagi ka day man kang what a beautiful world. Edwin Espinosa, unsay tambal sa uga og dili na motindog. Ay, I see do. Tostig mga nang isdang lamog. Kana pa kang imuha nga murag 2 pulgadas. Emily Archie, shout out. Mawag Davao de Oro. Oo. Basta mo atong team song ha, pagkapit sa 14, at ugong team song kay gitulo na. Birada lang miss kaginsa. Oh, what can I do? Ning ako dugay nang gikandado. Salamat sa 100 stars, Madam Glady. Maayo ka mo compose. Pinasaga na on the spot. Man. Natukan ko atong kaon orange katawan ni mo, ma'am. Ay! Jessica Verval, Kent Ellie Garcia. Ay ramang kaibog. Basta pizza 14, dapat busy na yun. Tama ko na sekreto niya. Pagka pizza 14, busy. Kung ayaw mo laag-laag, ako advice, ayaw mo shopping, ayaw mo laag-laag. Masakitan ra mo. Musulod ka restaurant, makita ka sila, gahungita na ikaw. Gaatobang, gatong mo, kutsarang tinidor o kutsilyo o duha ka baso. Masakitan ra gyapon kag mag-shopping ka, makita ka dito ga-holding hands, gipalitan sa ilang mga trato, ikaw intawon sariling gasto. Selfie lang ta ni Leslie Sanchez Obiso, salamat sa 45 stars. And Ma'am Eli, ipalugpitan na lang nas pultahan para puslang way nagmahal. Ala ko no, kana ako ng mga walay kuanda ipaipit. Kung malalaki maipit og mababayi unsa man na. Hatag suggestion paipit mo taw sakit mo na kayo. Maayong buntag, Madam Eli. What an early bird in a sunny morning. Correct, because I have a meeting at 10, supposed to be 9, pero ang client ni siya nga, apiki kong 9:10, boring kayo while waiting sa time. Mag-live ko ay. Ma'am Eli, sana all patuluan, pasiritan. Kate Andy, kumbati. So, pizza 14, ayaw mo shopping, ayaw mo lag-laag, pagpundura mo sa balay. Ayaw mo pag-abri og Facebook anang pizza 14, wala akong tambag. Ayaw mo pag-abri og Facebook kay makita mo silang mga post, labi na inyong mga friends, o sa itag pata. Sa akong labot sa inyong live, oy. So, kanang mga, dapat na group chat ang tarang mga single, no? Magamata group chat ang mga single kay para di ay wata ka balo si Mario makapangita siya gapikas. Kay sayang kay magpundo sa banga, correct, magpundo sa banga dang ihap ang mga lawa-lawa. So di ka mag-FB ana, dili ko mag-FB ana Streisand kay masakitan ra gyud gud. Elim dai sila dai tag kaayo, sweetie honey, my love so sweet. Nya kita ani mo sabi niya, Happy November kalag-kalag. May pang kalag-kalag kay sadya pag sementeryo kita mo tagi kalgan ani. Pag-greet og happy birthday to me Ma'am Eli. Thanks Sheila May kaluskusan sa Rita. So pizza 14 sila mo buhaton, aside sa magbisi-bisi ka, dili ka mag-shopping, dili ka maglaag-laag, aside sa magdagkot ka gandila og aside pud sa magdagkot ka og katol, napay lami kay buhaton. Pagbiko. Pangulag kaguran sa silingan. Melvin Inasya Katan, shout out to you. Ma'am, unsay tambal sa tulo. Ay, sa'yo na ang tambal sa tulo. Ipaagas ra dodong, muhubas ra na. Okay, tanang gatulo, muhubas ra yun na. Pwede na ako today po, Ma'am Eli. Wow, happy birthday kanimo dodong. Magmaayo ang lakaw sa imong kinabuhi, hatagan kag hataas ka kinabuhi ug lig-on nga panglawas. Maura. Ayaw nagdaghan na importante buhi. Ma'am Eli, walang forever kana. Kitang tanan magpost tag hashtag uga, walang forever.
Kiro-kiro sa dido. Oy, mag-upload jud ko, ma'am. Kay mo tanaw ko sa imong live. Di la jud ko mag-live, ana ba? Kung mag-live man gani ko, pasakitan gud ta mo. Kantahan ta mo og Silent Night. Mingaw na. Kada pili-dili na ka mag-igot imong katre, katorsi. Wala lagi, pasiminto na ko akong katre do. Puslan mang wala ko'y kadulog, ipasiminto na ko na akong katre. Oo, bahala ng mga bonol inigkiyo. Inom na lang si Teresin, Ma'am Eli, 100 ka buo. Kana, John Stanley. Pag mata ni mo dan John Stanley, kay 100 ka buo si Teresin, wa, nagibalsamar na ka. Wag i-autopsy. Ma'am Eli, invite ikaw sa Amo Radio, ha? What is the radio all about? All about gabas, gigabas. Marge Orag Pablo, maayong buntag from Alabang. Hi Ma'am Eli, pag-greet ko sa akong happy birthday niya karon. Wow, daghan nga birthday karon. Wala spaghetti di aday. Biskag lumpia ra nga atak day, padadhi ta diri day kay gutom kay day. Last na kong pamahaw day katupang pagkatawo na ako day. Oo day, wa na ko pakanahang to dron. Love you, Madam Eli and Taros Aninyon. Daghan natang walay ka Valentine's Day, Jul Luzior. Pero na ako gisaaran sa among silingan ikaw nga do. Ing kaso gali do, petsa 14 do, wag ko'y mahagilap do, basta. Ako'y bahala ni mo do. Basta hawani daan tong kasagingan. Paglatag daag mga bugnaw nga palwa sa saging. Kay muhunat gud ta na do. Magbodbod tang duha. Madam Eli, maadyo kay dili ka uga. Ay uga ka ayo diredong. Ra Ruby LPT, uga ka ayo diredong sus. Gitur ka naganing nagkalain-lain nga mga matang sa mga lagot nun. Madam Eli, pabati naman from Metro Manila o taga Ribag na si Brian San Macmac Benji. That's coming from Joseph Suerte, Junjun Karakot, Alvin Castillo, Wing Hilsano sa tanan nga taga Hong Kong. Win Yang Lu, magbudbud na lang tani ma'am. Hindi ako na akong giingon no ding panghatag. Good morning kang Madam Joyax Aguilar, kang Liaplando Tagkagi. Ang ayong buhaton nupit sa 14, Ma'am Eli, maligog dagat. Ayaw lagi mo kaligog dagat kay napoy gadate dito basig pakita nimo nay gadate maglumos na lang ka. Maglumos ka tungod sa imong kaguol so pait lang gihapon ng imong ending. Madam Jenaline Arias de la Cruz, sinugbang burot-burot. Gusto man na isda oy, burot-burot man. Esther Aya, hello madam, ayaw ka buntag kanimong madam. Esther Aya, good morning. Cheryl Banal Orfano, Wilmer Roda Lazula, good morning Ma'am Eli, pa shout out ko sa Dubai. Gausa ka di dong. Malhin kang camel diha ug nagpakaon sa Scorpion. Stanley Jan, ibukbok ng palwa sa saging madam. Oo, basta ako maapiki ko na ako gisaaran daan. Di na ko masiroan ang pitsa 14. Ambot lang ninyo. Basta kantahan na ito mitulo na. May birada kay nag-uga. What can I do? Ning ako dugay nang gikandado. Munang karon na dibidindo. Walay na noktok abrihan ko. Otot Lastimo sa Mamili, good morning, shout out from Hong Kong. And Towers, salamat sa 45 stars dai. Joyal Makinto, magbinignit na lang ta. Hala, sige Bernard, daghana di hagluya. Ana ba'y luya ng binignit? Mura magwala. Shout out ko Ma'am Eli ni Linda Eher o Eager. That's coming from Romina Adler. Magbiko ta na pitsa 14 Ma'am Eli. O sige, magpadaga ta. Ako, mag-ihaw ko anang kanding nga bunguton. Para happy ang life.
Madam, good morning. Good morning. Sab ko sa ako banang nga si Ervin Hijaw. Oy, kalami ni mo lam dieta. Oy, kaya nakay bana diha. Ina may LDR in tawo. Ay, nagyod. Magatustos na lang na sila. Oo, magpakli-pakli na lang na sila. Inolsol dahil pangumpisal. Kapait ba naman sa lip? Nagkitimplahan man di kong mother. No? Salamat sa akong mother nga maghiloy no yamot maluluyo niya ina. Akong lawas na puno nag-acid. Oo, kay acid ako ipang inom tanon. Acidic I mean. Ma'am, regards ko anang naadiri sa Hong Kong, kami na lang mag-date sa Petsa 14. Na Jake Albina, di ka magmahay doon kay daghan kitang mga friendship di sa Hong Kong nga mga ugapog kaayo. Sus, kung nakita ka sa akong live kagabi, Jake, mingko ka nga sus, daghan naman ni Oy. Actually, daghang mga taga Hong Kong na itong mga friendship, USA, Australia, nabuti mga Singapore, o nanawagan si Jake Albina, kinsa ko itong mga single diha. Mag-together ko naman diha sa ilalong tayo sa Singapore. O, dayong magdampa mong tanan. Para malimtan ninyo, wa mo'y kadit sa Petsa 14. Sa Madam Eli, palit na lang daan og pipino og talong, kay magmahal ka rong Petsa 14. Ay, di na nako siya problema, Dodong Edwin, kay nako'y backyard gardening. Dili ko malipay og talong og pipino, kagamay, ana, oy, ako kayo ukuan, upo, kana upo. Mga upo, og satisfactory to the highest level. Kana jung magkapunga-punga jung ang pagmata nimo wa na ko tomorrow never comes. Magbiko na lang ta kay wala man pud koy uyab. Ay, nagiingon nga daghan na ta iragil kwarteros. Naulahi na kanamos pagka-single dong. Kani si Dex Maricido yung core J kasing Hong Kong na siya. Sandro Sanchez, Edwin Espinosa sa UA nagpadilig Ma'am Eli. Boring masag ako adlaw oy alam mo nya. Ulaag naman ko unya. So, di na ta magkita na po. Gusto pa rin yung pangalan, oy, Lorito. Say, Lorito ba, oy? Kabastos man yung pangalan, Lorito. Pwede, Lorito, pero Lorito. Madam Eli, good morning. Eddie Higuera, tabiyong kay Lipay Gidgood. Ay, kanang tabiyong, kanang overripe. Ingon sila basta tagaan og bulak, mura, kunog, naong, og kaang. Flower vase good. Joan, walay mo hatag ninyong bulak rupit sa 14, period. Alagyoy mo hatag ninyo, ay mo paghandom diya. May pay mananom mo, napay kuan, 11 ka adlaw. Ego pa ng mamulak, pananom na lang mo. Madam, pa-shoutout sa tanang Sigma Lambda Pi Fraternity and Sorority that's coming from Chito de la Cruz. Shoutout sa imong mga kabrad. Cheryl Banal Orfano. Ang maayong buhaton ng Petsa 14 Ma'am Eli kay wala magyad. Ay, butangan na lang imbudo. Saon ni mo ng imbudo. Magsalod ka diha. Kapait na lang yun ay mga single miss kag unsa na lang mahuna-hunaan. Ay mitulo na mitirada kay gauga. What can I do? Di maabrigi kandado. Gilumot na. Wilma Rado, salamat sa 45 stars. Shelril Orfano, salamat sa 50 stars. And Castañares Padilla Flor, salamat kay sa 75 stars. I love you all. Idol, pa-shoutout ka ng bayi nga mamasangil dool sa nabiday ayaw diretsong pangaway. Love you, Idol. Mawala akong stress ni mo. Mo pag-away-away, tigbasa diretso. Stress tigbasa. Ibasa sa mga maayo nga pulong, anay, maokira na, day. Diba, Ariglads, Katrina, imong pangalan gali kay Ariglahar na diha, Ariglads.
Wala yung mga kumuha na mga ginagmayra na day. Ako, na matig-away na ako. Wala ko daghang istorya. Bahalag ayuhon kong istorya. Wala ka. Dili ko mutubag. Basta kay pagsunod niya glingi, hapak ko. Bunala na kong alho para kasara. Insay pahatag niyang buwag kay muhatag kong buwak nga naay stand tulo ka buok. Isa man na imo Bernardo ay pangpatay man na. Muhatag ang bulan nga buwak nga naka-tripod. Nga in loving memories sa imong gugma nga nalubong na sa kalimot. Paita oy, may pay magkagod. Maros Ponce Brillante, salamat sa 45 stars. Pag-greet ni Brother Antonio Boscato Jr., Ma'am Eli, happy birthday. Judes Ragpa Moncato. Both done good ko kinatawa din Ma'am Eli. Patugnaw sa winner, love you Ma'am. Sa kumbati diha, Joy. Wa ba taga-uga diha, Joyax? Tikpikara. Unsay tigbason Ma'am Eli, looy pod kung tigbason ang gugma, tigbason sa mga maayo nga pulong, tigbason sa mga maayo nga binuhatan, kamo pud mo kay dili tigbas sa sundang may tigbas patay. Edwin Espinosa, ako man guno kanang nay mangaway na ako, di man ko tigsukol gyud kay balos ko. Samok. Mamang mga pulong atong paawayon. Ala, sige istorya pa hotdog ko na akong istorya sur mo gyud. Angason ko na akong bato. Ano wala, binata ng maistorya, tubag po ka, galalis, wala, sagpa! Umuta ng buho. Uramusa ng naunang lighty. Istorya, lagot ko na. Mag-away ng hawid-hawid, dasmag-dasmag, pagbuhian mo atras, buang. Maglagot ko. Did mabilso ng mga bashers, kisa may bashers diri ami, oy. Ami bantuto na vida nasaag man sa kaday oy. That's Arman Dance from London, UK. Wendelin Adanza, shout out. Tinuod mag yun na diba? Ano maguna Joyax? Practical kay mga gulang na ta. Umingon po lamang ka nga pulong nga istorya. Daghan na tagpulong nga nadunggan. Samo kalinga sa makabalaw na. Basta ako gali, basta wala ko kuy sala no, naghilabtan ko. Bahalag lupig ko pero muon yun ako. Binla no na akong duha ka buok tangos alingagngag para maglisod og usap. LBY na lang ta madam, may pa jo alana malipay pa ko. Lagi kang Daniela Luisa ni Lorde, madam shout out. Sa kang Nicole nga i-ready na ang module kay oras na para pa sa regards. Ugag yun kaayo ingon si Joy. Magtukog na lang kataag og organization sa mga uga. Sige, Madam Joyax, ikaw may presidente. Ako PRO. Public officer ako, Madam Joyax. Ma'am Eileen na stretch, ako ang now kinatawa. Ako na makapabata, Claire Gunda. Anawa ko, gulang-gulang na ko, pero akong wrinkles, bagong daghana ba, oy? Ganahan man silang puyo sa, uy, paghinay ko na mo kay mga guba ng pultahan. Generous Katubig, Kulanibang, hi Madam Eli, sige, positibo, si positibo, oy, buyag! Wala mo diyan, positibo, itabar ko, tomar og vitamins. O, daghan din sa amo-ano, ingong kung amping, Ma'am Eli, kay ikaw laag kakaayo. Amping, Ma'am Eli, kay sigang galakaw. Di man may friends sa Facebook, di man parehong Juya, kasi nga friends man, may makita man na siya nagko. Ni ako mga friendship, direng mga friends na ako sa Facebook, makita na akong laag pang warta man na, oy. Mulaag po lamang tadi, makakwarta may pay magpundos balay, maglubo og mais. Kanta sa Madam Rachel Ludevis. Sa'yo na mitolo na. Mitira man kay gauga. What can I do? Kay sa Love Life dibidindo. Salamat Joy Ackley sa 100 stars dai. That's Arman Dance. Onya kay ginapa gilumot na. Kay dugay ng wakatira.
Kumusta man to vibrator? Maria Lisa Pinili. O, nakamubo na mi ano dayo kagabi iran. Lahi na ng topic ron. Unsay ang ngayon nga buhaton pitsa 14 para malimot ka nga single day ka. Good morning, Ma'am Eli. Pa-shoutout sa mga manaruhay o tubig sa burot tanagan gikakana kang CG Resonable Donaldo. Inom og kape, Ma'am Eli. Ay, gainom man jud ko. Always man jud ko. A cup of coffee because life without coffee is boring. Higop-higop din pag may time. Michelle Botalid Hogan. Ma'am Eli, request ko gusto nga unta daw dahong laya. Ingon si Michelle, lalaya na kay gaugagod. Kuha na kagdaspan dito silhig day. Nang larag ang tanan. Nasayop ang lyrics, gilumot ang tanan. Sorry, Ma'am Eli, wrong said. Nasalaag dyan ko tinuod. Pamahaw sa di ami, oy. Cheryl, salamat sa 45 stars. Dance Grace, Andoyo Lino, shout out to you. Watching from Manila, Madam, ug shout out sa akong love nga si Chris Gamboa. Ay, pares na mong Chris Gamboa. Nagkita man mi kagabi sa live. Order man kuno to siya. Chika lang. Max Ferrer from Singapore, correct. Kape is live, MX3 coffee. Wala. Ako yamang bukid. Turmeric with 3 pieces of calamansi and a 1.5 glass of hot water. Social ko, di ba? Ay, salamat tayo sa naghatag sa 1,354 stars. Oy, di naman ko kalitok. Oy. Bukat-kat sa plug pole, Madam Eli, yung sa General Area, sa lakat-kat. Kaya para makita ni mo talaga sa ganit, na yung pang-snipera. Nakatawa bitaw ko nung murag nakakita po dagway mo ana no nang gipost ba sa Facebook nga mga memes ba kada na mo agi nga magdeposilon. Adi sa taato oy bahala mo diha oy. Mga priso man sa atong kalakiha. South Angelo Lobo, shout out here in Cebu City. Ma'am Eli, pirting easy dyan ako samtang naglakaw dres palingko. Oy, basig masulagma ka diha uwing galsino ha. Tingala dyan mga tao, nagkatawag ko ako raisa ay kay padulong na. Basin pagkahuman na uwing ha, mag-alsa na kagdako kang sako. Ay, kay nangumpra man ka, magdana kag sako, kay iso na makinumpra. Edwin Espinosa, Madam Eli, basog na ay pwede mag-donate sa UGA Foundation ni mo. Ay, katong tuorang maganahan nga magpa-member sa atong UGA organization, ang atong presidente ana, ang atong kinakusgal, pinalangga, dinayeg, o usay ka respetado kaayo, si Madam Joyak, siya ang atong representative sa UGA organization diya sa Hong Kong. Sa tanan nga ganahan nga mo donate sa atong nga foundation, kuan lang, hatag lang mo og mantika, katong giprituhan nag usa ka semana, lami na kay katol-katol. Donate mo og katol, ana. Simple rang atong organization, walay kwarta nga mogawas atong mga in-kind ra. Jopre Abanid atay, Joy Ogli Turmeric, kalami healthy kay maulagi Madam Joy mo na ko sig inom Madam oy. Hindi tama. Then nanangutan na ako nga, Meli, unsan yung sikreto? Ako sa tinuod gud lang, no? Niya akong lawas na wala nagparmasi. Pero naigan jud ko, kaya ako gasaynos ko kagabiin, no? Kaya naligo mo kung alas 10. Bawal na niya ako mga, saan na may isog, mga namatal? Sabi yung problema niya. Wala mo yung pamahaw. Malumong na gayaw-yaw din, pamundag man pun mo diha, oy. Abi pa lang nila nga di ta one happy family. So kay hangin niya dili ilak na mga pultan mo namang lamba. Sana all night pultahan. Sa una uso ang kopido sa Valentine's, Ma'am Eli, karon pusil na. Kana pusil para diretsong tumba oy. Ma'am Eli, may kadit ka. Ulahi ka love more asa kagikan day. Nato pa gabi pa mi ga-discuss ani mong kahimtang, may pam-appeal ka sa UGA organization gagi pamunuan ni Joyax Aguilar. Edwin Espinosa, mas dami man po na magakuyog ta ng puro UGA, di ba? Daghan UGA. Napay lang UGA. So magkadaghan man na
puro uga. Oy, pagaling na kay uga na kayo. Naalagi galagot, Ma'am Eli, maulagi Madam Claire o kinsa man ang siya. Alingasa ka daw, Ma'am Eli, bahala sila, oy. Maghilom ta, diri ka na maghilom ta, pabaho man nagbaba. Kinsa ko nang naglagubo di, Ma'am Eli, ay, kabalo ka ng pultahan sa mga pobre. Kabalo kang mga pultahan sa mga pobre. Lahos-lahos na kay sa pikas ng bintana, way sirado, kortina ra, paghapak sa hangin, lamba. A wonderful morning, Madam Eli. Shout out to all the people of Colon Extension, Dumaguete City. Happy Valentine's. Just enjoy Charito Uzoa. Jeffrey Yurong. Pa-shout out. Ay! Gwapo ni si Joseph Yurong. Joseph ba? Jeffrey Yurong. Single po ni siya, mga ka-friendship. At try bago ninyo babasin di ay. Kabugas pa og daghang uga, Ma'am Eli, winggil sana mo lagi akong giingon nga kay daghan man tang uga pag human anang pizza kato magpagaling tatanan sa pizza 14. Lami ng uga kaayo kay kuan kay na lami kay nagkuan outcome. Joanne, ingon si Joanne na uga na kaayo akong ngala-ngala, Ma'am Eli, kainom kag Red Horse di. Wala pa tay releasing oy kay wala pa gi-release atong sweldo. Sumbagay, sumpasay. Anak na lang na sa pizza 14, magligid-ligid na lang tas plaza. Base ganahan kang, di naman is Emard ka naman na siya itrado. Oy, sa swerte man na siya. Emerly Sinas Araula, shout out to you, Emerly. Jujax, bita Ma'am Eli Oga Organization, mabasa lang basta na ay Red Horse, ayos na. Sakto ko na, Madam Jujax. Ay, one of my favorite subject, unang region. May pa ang panahon, Ma'am Eli, na apay lagay. Kitang naay lagay, wagi panahon. Wala yung panahon, kaya kisa may muugay, anak. Madam Eli, unsaon man po ng mga dili motindog. Ipakinibit na adong, ipakinibit, basig na sumpa nas dautan. Shout out kang Erin and Bilia Gulapo. Madam Eli, unsay topic sa kabuntagon? Hi, Madam Ami, urim lang atong topic. Unsay buhaton ng pizza 14 para malimot ka nga adunay Valentine's Day. Sumpay pa ni gabi Pero ulahin na kaami kay nagtukod na mig organization, Uga Foundation Organization. Ang atong anak presidente si Madam Joyax nga representative sa Hong Kong. So kung ganahan kang mo-appeal ami sa Uga Foundation, mo donate ra kag kanang mantika nga giprituhan nagbalog duha ka semana. Marta siya sumpa. Corbada tas pizza 14 alingasa nimo Imard. Lami ra kasi istorya, alingog-ngog. Palinaan para mo tindog, payamyami na dong den patalotho isa ka ng gulang nga gihubak. Munay tambal anang imong dili mo tindog, palinae den patalotho anang gulang nga gihubak nga mananambal. Mamukaw ta silang anti-ima, bala ka diya. Magdagkot ko og kandilang ito, Ma'am Eli, sumpa sa Dimalas ay sayop na imong gidagkutan nga kandila, dapat imong dagkutan nga kandila color brown. Ay mauga na ang kandila nga magdala og swerte. Cheryl Banal Orfano Chabalor Richil Ludwig. Alright, unsan mo oras no? By 9:30 mo end na ko kay meeting sa ko. Ma'am Eli, good morning. Papawala jud sa kalamay. Unsay kalamay ba oy? Jenepe, makalintal di ko kawatan og kalamay ha. Ma'am Eli, good morning. Nawawala jud among kalamay. Sao man ako ng kalamay da, Jenepe? Ang sabi ni Jenepe, pasangin lang mo nawala ko no iyang kalamay. Shout out, Ma'am Eli, my cousin, Charmaine Ben Danilio, Nicolao, ug Mark Bandelio, Dumaguete, magpa-enroll ko, Madam Uga Foundation, o kontakan na sa Madam Joyax, sugod na siya lista. South Angel Lobo from Cebu City, shout out to you, Bernard. Maglanlan og butane. Dosliti para diretso. Manili tambagi ko unsa may buhaton nagko sa ako bana nga daghan man naibog nga mga bayot. At least dili ba bayo, okay ra na. Okay ra na lamjita nga daghang nagug mga bayot sa imong bana kay pang-income po na niya. Imagine kung manarbaho sa opisina, pila ra may sweldo, minimum
og mo patol siya og bayod, wadang ta 350 minimum, og makatulo siya 1,000 adilupig pag call center. Hayahay ang buhay, Madam Lam. Inarapahuway po do. Yan na, binlir ako maaloing duga kay uga. Dance Grace, shout out ma'am, gitan out kakaron. Salamat kaayo nimo Dance Grace. Arlene Clownon Villaruel, makalimot ang pizza 14. Di jud ko makalimot. Di jud ka makalimot kana kay kalendaryo. Gisian imong kalendaryo isugnon na di ba malimot ka. Ipaom-om sa iro ang ngagigwiter. Yan si Emad gano'n si paum-um ba sa ero. Bakit? Akiv Kaday, hatag swertres number Ma'am Eli. Karupot ay tayo ninyo 782. 782 pagpusta dividendo. Pildi ka diretso Hinaro Bautista paliti og scratches madam para makabarog. Ay patilaan na nag-scorpion. Juan sumampong magkadagkot ra ko Candelaria Ma'am Eli. Oy Candelaria bi aday karong adlawan no. Wa kasimba oy. Mag-RH sila Ma'am Eli sayon daog-daog sa kapalaran ba oy ay pag-ana drago dia bilya. Pastilan gyud nang oga mapaslot pud ka. Joniel, good morning to you. Arjon Murillo. Hello from Tago. Tago man ka. Surigao del Sur, lugar di ay na. Nakagito taguan dia. Joniel Batahoy. Nako to gapakahoy Joniel gapakahoy anak. Ma'am Eli kalaay to may kalaay dai Jennifer sorry dai oy kay mo ako nabasa kalamay mango dai Jennifer. Lalimang kung imo kong pasangin ng Jennifer nga nangawat kong kalamay kay nawala ang kalamay. Buti niya pasabot nawala iyang kalaay. Yawan man sa tao di mas ako hingalamay oy. Buta ito Ma'am Eli, good morning. Nawala jud ang kalamay. Ginoo ko. Mura mo ta gakuan anag mga mulasi sa lawas. 782 madam. Sure na. Target 1,000. Na kung bakak mo gawas lagi na. Ug unsang adlaw mo na wata na hibalo. Ayaw ra adto meeting Ma'am Eli na. Mawatay kwarta ani. Kalaslon dako ta nagbagdok ano. Oo, naka-duty ko karon, nalingaw ko tan-aw Dance Grace Andoyo Lino. Ay, salamat kay sa mga nagtan-aw diya ano, li ako be. Salamat kay sa naghatag sa 1,354 stars. Thank you so much sa walay pangabugtong nga biton nga gipaambit diri ka nagkuha. Magmalinawon ang tanan. Shout out sa akong asawa Ma'am Eli from Qatar Doha, Mary Grace Tambunon Maramyong. Kalamay sa Bohol ay dili kalamay nga mas kubado isagol sa Biko. Ay nakong kinabuhi ano. Petsa 14 reminder sa mga single ug uga. Palista ng mga Joyax Aguilar. Pamain sa TV Bernard Aquino, good morning. Raylin Magallanes Itang. Edwin Espinosa Ma'am Eli sa Petsa 14 advisable ba na agilon ang imong ay kung naakay kalabok sa pizza 14 agilin na daan. Ay pang shave na daan mo kay para ready. Mama init na madam, ako man ako dodong namahaw na gali ko. Siol Uzior, tayan ko karon 782 balatuhan lang taka. Ay, ampo na diha kay Rumble siguro diha Rumble siguro. Ay, panigo, ay target na, rumble, balag tres. Neil, salamat sa 45 stars dong. Sakit imong lagay. Sakit man ang naayagil. Ako, lagay ba? Nahinay po mo sa inyong mga topics. Ami, Orimla, salamat sa 50 stars, Day. Thank you so much, Day. Oo, wala man siya kadugod si Amin atong kantang Mitulo na Mibirada miskag uga. What can I do? Ning ako adugay ng sirado. Gilumot na Gipuy ang nagpito-pito.
magdagkot na lagkandila. What can I do? What can I do? Mga single hapdos kaayo. Pamembro ka madam sa uhaw, huwaw. Sa may huwaw ba oy? Lamjeta, pamahaw sa aday oy. Good morning Ma'am Eli, kumusta ang sleep? Wala ba na pula? Wala raday. Unsay topic kagabi ka ba? Ang atong topic karon unsay buhato na pod para malipay ra tas pitsa 14 malo. Sa Hong Kong sab ko madam, ay silingan mo Joyax Aguilar diha mo na siya tong kinakusgan diha sa Hong Kong representative sa mga Oga Foundation Incorporated. Ma'am Eli, balik nagsikihor, plitihi ko Chris. Kamu na masi mo pang-invite na ko, ako po inyong paplitihon. Dapat ko mang-invite mo, kamo'y plitin na ko. Ano pobre, ako'y pobreng alindahan. Sahoy-yohoy gyaro-raro. Salamat Lorraine Las Dieres sa imong 25 stars. Thanks Ma'am Eli. Nakay kadit, wala lagi. Unsa man kasada din Grace. Uy, gaganiha pa matang topic nga. Ugan na gani. Ay, naku, nakakalokang morning talaga. Salamat sa 100 stars, Day Malo. Ikaw na talaga, Day. Pagbilin po ipalalit bugas o sud anday. Ay, nakikihorot, Day. Joffrey Abanid Antay watching from Miami, Florida. Thank you so much for watching, Joffrey Grace Andoyo Lino. Ayan. So that's our topic for today, Madam Eli. Mahapdi papag-uga kay hanap ka ng kadate. Maghanap ka. Sana makita mo kasi hanap eh. Soul Ratching Loopy Gloves. Magalingaw kaayo, good vibes. Evangeline Palasabas lumapas from OZ. Australia, Evangeline, shoutout to Gilantaw, Diyon ako balik sa YouTube. Ang topic kagabi na, mas lantawon gunin mo runday malo. Ulahi kay kang niabot day, daghan naming na topic day. Maro Sponsi, brilyante ng hangin ni GR Smith. Good morning, greet ko sa akong pinalanggang inahan sa kanunang panabang nga gakaon og bulad pinikas. Isa nga naman ang akong hello. Murag na lagi balas. Adam, dili pa baygon katol ang dagkotan. Sulo. Pag dagkot og sulo, dudong kay kanay magpitsa 14, ngit-ngit pas alkitran. Morning, Elena Apostol. Og sa mga single diha, pag dagkot mo og sulo. Kaya mo pagmantin og katol kay it's too smalls. Nahala sige. Murag katonaw kay mukanta sa tagpipila o sa tamubiya kay meeting pa kog alas 10. Hapit na unsa may usahan ng alas 10. Nadi mo ka basta og relo kay botulon man pug. Bodlay po ning botulon ta kay dita ka basta dayog urasa. Ari na lang ko diri alas alas 9:21. Madam, aha ka karon murag wala ka sa inyong balay. Wow, amo ning balay do. Ako'y kapatukod ani do. Kasi mong buoti pasabot. Family idol ka sa ako friend nga si Miss Donald Anino. Wow, regards to Donald Anino, Miss Donald Anino. Tutuki lang madam. Kenneth di minagrasya ni Mel. Madam Eli nakasulay na baka og date sa balas sa hunasan. Ay doy galumsanay pag-imis akong boyfriend sa un. Oo, tuki ka agyod. Ana nasulya na ko menteryo, gahigda, agang lapidag himo na akong alugnan. Sok-sok as mga bakante nga pansyon practice. Ay, buyag simba ko palayo ayamon. Joy Gara Partosa. Ayan, sige. Ano pa ko pila ka minutos 15 na lamang no. Arse mo outside ko na, mo outside ko palina ano sa palinaan ba? Naulahi man di si Pikas man po. Madam, guwapa lagi ka no. Ay kong ilara daw. Dogay na kong nahibalos akong kahimtang. Sa una mo to kung ino kong guwapa unya pagpalit akong salamin wa man.
Ngayon ko sa akong kaugalingon, asa man ko dapit gwapa. Yung sabi na inyo, kaluoy ra ng inyo, di ha? Atong dawaton, kung latay tagnawong, latay yung tagnawong. Latay patagnawong, o gapag yun, zero pa dyan sa 14, wala na, patay. Ameli single sa Pedrosoroy, Ramos Boulevard, ani samot lagi, wapo ka namin, ang irin o nga bawal lagi mo soroy, kaya makita kag nakadate, makapatay kag tawo. Dili oy, gwapa dyo ka, ade, Jopre, abanid atay. Atay ni mo doy. Chika lang, chika lang. Wala, dili ko gwapa. I will not admit not. To admit. Wrong pronunciation. Anyway, thank you so much mga ka-friendship. No, welcome. Mukanta tag maaloy ka ng mga sadya mga kanta before kumabiya. Maka-experience na din kag boyfriend, Ma'am Eli. Wala ra, imaginary friend. Anyway, thank you so much mga ka-friendship. Mo out sa mga ka-jut, no? And then, ay, salamat Lloyds, Ayods, Burge, sa mga 50 stars, kalingag yung kainin mo, Bilya Abarkis, Gulabo. Correct, salamat kayo, no? Well, anyway, muna itong topic karong adlaw kung sa ngayon nga buhaton para Pecha 14. Whatever nga inyong buhaton karong Pecha 14, do it para dili ka mag-boring, para dili ka mabiyaan sa panahon, para upan mausap malipay ka sa imong pagka-single o pagka-uga. Alright, mga ka-friendship, babush ka as of the moment. Welcome sa ato. Gabundak, yun mo daw, eh. Kinantaha jo dalhaon niya miss imong meeting Madam Eli. Correct fe. Sige, kanta Madam gahulat mi. O sige, bye-bye. Thank you so much. Welcome sa ato nga second set. Bye.